Miray po gas. Nyata nga ikan, ala na gado. Mapo pampo. Iso nga dagaga. Chat ka nga ron. Apa mang mangag mi dagiwat ta mumit daga apa. Abi sino nga tagi gaapa ko namin. Gaga nga mangga nga nasumbatan na natagkuy-kuwit kami. Di ba nakabuya nakti live? Gawa am siya ko na ako tara. Naka-live tang. La kayeng nakadating na la. Nani kayeng kasi daw ni kayengan nyo. Sabang ba yun? Di ba yung gapo? Ang gado yung. Mabanda pa pamindo ate. Ano ko ah? Ah, daming ulam. Yata, nay, mas mamaprito kita niya. Alam, babasik nga ko. Naganan, babasik nga bangos? Pagkadupay nga taglalakto, takapay ko na. Gusto mo lang kaya mga nagadatig ikis. Siya yung kagikatan na maton. So, pa si daom. Ikatan na si daon lang siya. Lahat tani, gikatan kita ni siyos. Ikatan na si daon lang siya. Ay, dalakot talong nga may kamulid na si daom. Gagay kabin mo ka. Pakin na. Mabingay ato. Kayeng, dinay! Dinay! Gaga. Langkan. Puto arot. Nika! Nagikat ka na siya. Si daon lang, bagi na. Wala! Pagkabungot ka! Daglaw! Dapat tanay. Sabi mami na. Sus, yung abaranan. Diyos ko, ano tayo? High blood mo, tika suka na. Pero si daon may kang putang lumal dead ski ka. Nawano. Wow! Pagkasanog yun. Ala? Yung ulo na. Yung ulo na tiguyudom siya. Susuro ka, tada si daon. Hangat. Insang sa nyo. Sukong. Anak puto. Sungaro, sakit mo tulo ko. Diyos ko, malulaw ako. High blood, aksan. Kalakis pa sa triates. Sino tinakaku? Isang buhok man sa isang digos kanto. Sino tinatagi ate ko? Tapos nagpudo lang ate kalaban. Alblen, kinaaman ni, pampulutan Alblen. Alblen! May kan Alblen, bumi ngayon, pugad, dagawaam. Gini heaven na Alblen. Adyo ulo na siya. Kita man natin ay kamon siya. Siya, kita man. Pakita man siya ni Jiboyjo. Oh. Sabi, adanig ka na. Kabil mo ginip lang gana siya. Bayo kami nga naman. Ito, maganda. Sinat. Oh, kawan. Sakit sa ulo ko. Agabungot ka gamin ang... Alwada mo siyan. No, naganan, kuha mapangkadjini. Danom. Sana malamisan tabagin. Nya nga ikanata ko ng Albren. Nya naganatin nga ikano. Bilis. Dilis. Bilis. Ay, bilis. Alblen, bilis. Kano bilis? Bilisan mo, ngamin. Bilis pa sa'yo. Papapartakan nga ikan, tama may ikan. Nung napaspas-pas kami ko na. Nung napaspas-pas kami ito na alami ko na. Blenot, kita am ni nagado. Blessing. Sayos mo. Siya, si Kabil mo na bulsa. Tangad na din, ikatnan ni. Kabil mo di planggana. Scam mo na ipakita ni Sisas. Scam mo. Sayos ipakita ni Ladam-daman ton, urnong ang payat ni. Scammer ni Sayos. Alay mo. Scammer ka siyos. Huli ka siyos.
dito, Heaven. Dapat yun siya may isa. Laingom. Uy! Sino na pagkakagala? Nagpuyot na. Maditimang itaray gurad. Bingay-bingay damdama. Oh. Puro ka kinig. Ay, kaya! Tabingay ni siya, so pwede pang rabi eh. Ma'am, iyawit ka. Ano? Tanong ka ni Kapitan. Mat ka na. Siya, ipahigid mo pa yan. Il-ilot, di ba ilot ka na? Gabil mo dyan planggana pa ilaang. Ikanda kang tutibingay mo. Sungar mang il-ilot ka na. Ilutong ka naman. Ni Sir nga pa mo. Sir Arnel. Bilis, lovely, bilis. Bilis, guys, bilis. Bilis ka nung nga ikan, kadarasan nga ikan. Napapaspasan. Kapapaspasan. Bilis! Bilisan mo! Kung na ikan lang. Ang lagurad tanga, dabingay kon. Watabula dya yun. Kuna, oh, nagadudan eh. Oh, no, space ti agik katon. Saya ata masaya mga perjun ta ikot ga siya. Nangin ngina ta ikot ngum ta ikan. Kiray. Kiray nangin ngina ta ikot ngum ikan. Puta, ukra-ukrado mo tun siya. Ayo. Nangin Tanig ka gamin atas. Tanig ka namin tanigid. Manig ka namin tanigid. tani oh, scammer. Siyos. Scammer. Adyo ulo na ti guyudom. Mandi na Kaya tanigid kalabaw. Sungarod. Nasaan ka ni Mikay Ted mo? Nasaan? Tara! Uwan nga mang kaunay ha. Tumulong ka pa ito supay ko. Bingit. Mas bingit. Ay, sana all. Lalene, nagkakamasinasot pa man tao. Mika! Bati Mika! May bati na kita. Ma'am! Kasi ano may Grabe yan, nata? Ano yan, 10 kilo? Hindi nang panlilit. Haan ko ata kung nagamagitan ni Mark. Kadikta ka na dati. Siya, kumita ka ah. Siya, kumita. Siya, ganam nita picture ka. Siya, kita ma. Siya, kita man. Pagkitam tingid ganam. Di pakita ma siya, makita dyan dyan America. La, kumita ka siya. Siya. Makita ni mami. Hey! Nakita lang ang kawan ulunan ka. Kay kabil dyan ni siya planggana. Kalang-lang sa isola. Dini, tapi dito na dini. Bilis ka no, Mang Michelle. Dyan Mang likos kan. Siya, dapat dyan may isa. Dyan kita Nagpidot kayo ka. Siyos. Dyan planggana siyos. Scammer ka manan ah. Sino dyan? Okay, Jenny siya planggana.
Siya, gijin niya. Siyo, sagpidot kang may pamuji planggana ham mo nga iyawi. Di ba gami yung iyawid mo? Loy, papulis da ka la. Kapisuko pa gaga. Amo, magsis. Amo, sabi na yung amo, ilaw mga. Nakabrakan sa wala ko basta ni ah. Sising ka nagpindi gusto ni tini. Kiray, malangan ti tanpulot so mga argel. At na TV nga ikuktoy. Nergel. Mang Mila dati ni Mang Gupit. Sa ata niyo. Sigurado tabingay. Grand entrance email. Talop lang ka na. Daptan ni jag Europa nga bilis. Aji inati bilis. Bibiro kun da kadagitan na. Amo nya ti makunam. Ating nga naalad nga nakadado. More blessings to come. Alo sis, nagadumon ni talo. Nakayawid pa ni Siyus tim basik nga plangganitan. Siyempre na trainingan ni inanan. Ang kabayat ni audience lang ako kailat tanan. Kiray pinaglang sita bulsam kiray. Ininama mong bulsa leche. Email! Email! Nakikita mo si Meldy? Hoy, anong ginagawa mo dyan? Bakit hardworking mama ka na? Bilis, Abi, bilis. Gani Siyus. Ay, Uray siya kada mga pag-aapa kung ay agmingiwat kung ano dati agririri. Kung may di pa kita kat nag-live ni Janelle sa dyan. Nakaadong gaga. Panay pipan dyan eh. Ba? Ang ganda kagarot na kasi dati siya. Ala, email! Bate, email! Para ang kaman ng kiray. Walang nailay! Kiray, dapat yun ni Maisa. Ayan na. Dapat yun ni Maisa. Kiray, dapat tanya. Kape panglako daan te. Diyan lang mo sis no panglakuin no pagbibingayan da. Kasi nagadudang magbibingay mo ni oh Diyos ko Lord. $1 million. Go Kiray ako. Hindi nagaduda magbibingay. No kung may paminduada mabaling ko ma. Haan na dapat idi darakol man idi nga ikanan di ba? Nga di as in nga kwang. Diyan ka mo si bagak to no ilako da. Madamapay lang amin nga ikatandayan ti kwa. Diba gamin to no kwa ilako da. Udo nga ron. There's more. More ng more sa noons. Kayo ngayon na, Bagim? Nadadumang kinikayingan, may sasupot sa nga ice. Nalada? Gini ka dumaw? Gini kayo? Kaying! Bali mo arap ng kapit.
ikot nan sa. Ikot. Adoy. Uy, apa ya siya? Nagado. Uy, naggaga. Itaray mo din. Elisha! Ayaw man ni siya! Ang kaging igo mo ni Emil, awang kantibagi na tikastan. Tay ko ma. Bisan magtitikastaan. Nya pa'y laong. Sulta mo. Huli kayo! Huli kayo! Ay, guru ka, hipi. La, Emil saya atong matabeshi. Manis, nalito. Najidan ni. Wadante na alada. Bago di cellphone mo. Ano pa nagtala? Kung sa maggawa tam. Hey! Ano ang kapitun sa mga kapitun? Lain ka lalutuan sitong. Di masa. Beach pa. Bibingay dapay. Nagadutan ni oh. Tapi ni Hebe nagawid mo tantinan sa mukha niya. Bibingay na sa ako. Ate, wala ka nito sa butik iwan. Saya! Iwan! Ay! Datanan na iya. May namulalaon. Kakalaigin! Nagpumot-pumot. Kapitan ka tatan!
Na? Ka daw sinala dal malaka. Lu ana ka, wala ti, pag tidak mo nani ay isa. Matungtungan na pipila yun. Bi ngayon. Emil, bi ngayon. Emil, bingay. Jai. Atak! Itakalatan. Hanan. Takalatan. Bi ngayon. Datana, di ayudan. Sabagay, mas damamang buyak it dapat. Watching from Pampanga. Hindi marasing. Buyad na. Nagano yung viewers ko, tangix. Hi to my 6K viewers. Dati yung ayuda min nga naggaputi bye-bye, apo. More blessings to come. Namin nga ayun naggaputi gobyerno. Charot, di na dumaggapo bye-bye. Trouts. Samput ko lang ako. Buyak ako tila dito. Dala brought me here. Di ba nagkiluwa niya dyan mamaya? Dadamakmak nagda. Wala ang dyan da. Kan? Bila kayo nga dati bingay na. Adat na. Di man ni Kapitana Norma. Kapitana Norma. Oh. Ano di ba? Siya sa giging hardworking ka na. Kitong. Ang datan ni Bi ngayon. Oo. Aja nga ala datay nga go ka so pinatuka lang niya. Bilis siya nang. Kamuno naman ito bigyan ng kuya. Ata, bila mo dadya ang paiso. Kuna. Amoy man niya magbadiyo. Ipapang, isa ginipapang. Lahat, isa ginipapang. Paiso na tayo puno na naman yung gumurang lang babaan namin. Ay baka ano man Nyata na imas nga maprito? Or sinigang? ama ba rin namin? Both? Doge ye. Ye. Jowa kaya ka doon niya. Wala timulong laang. Wala timulong lang sa kamo. Para lang ipagkilwano. Oo, napagkilwano. Wala yan. Magpenisa itong tada na bagay na ni Sai. Siyempre. Dabagi na. Malakad Di ba nagbuyan? Magpenisa itong tada bagay na. Gamon niya. Nyam ako namot sitong taintod na nga si Daom. Titsaman. Dagwala mo kung bona tayo tayo magkabura. Ah, sitong. Yung kagawid ka, din ta pamulutwan. Awanon, may sampo mo di balay yun, naluto. Nya? Jai lingsa. Kayo? Ay, kadwada da. Ay, nauude. Ay, magkadwada da. At tatana mo niya. Dati ni siyos ni Saitong. Ito yung abay ko. Lagi na niya siya, purnal. Purnal mismo mga may sa ilog. Bukan lang pala purnal na
Ito Cornel yung amin. Nagayaw makanyami nga timulong na. Nga na ude. Siya, ni siya. Oray lima bukol lang kini siya, pangramanan na. Ada ni aduatan. Takastay. Takastay. Yor, kano? Takastay. Benyo na. Tubingin ni best? Ha? Tubingin. Sa bagi na. Nagbikat. Ni Emil Pai Cornal. Suatan. Nagisimpati ikot. Nagisimpati ikot. Yor, may kanay. Okay, datanan. Mari dodo honor dadak kung susog. Ay sus, bagpay ni Sitong tag MP manon ni aw. Sana all. Oh, isa nga 15 kilo sa taas. Sa kilo matanong mari. Sobra. Heaven. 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 Dak masupo mo. Supot. Sukatan sa sige niya para kilo. Kilo na ta. Kilo. Kilo na ta dami sa kilo. May sa kilo ka no, Pen. Kilo mo ka may sa kilo ng mga. Alam ang kakapala. Ala ka tabado mo na sis. Inakon. Tikos kamot lang niya. May nakon. Mang inakon. Ah? Jay. Ha ano rayo ma Jay, taka no bingay yung ubi. Ora yung ato ni bagay yung pang ubi. Kajigin dito Heaven ingay pay supo mo di bagay. Ay, so dati umay sa dati may nagpo. Madamdaman to balong. Sa kili to anak. May sama na rin natin. Kasi baka. At ito to pagala ka mo. Ani ka tamo. Pwede mo yung magkamaran. Kasi dito mo. Milo matala no. May pakot kita sa tamo. Nya pa yata tissue ngamin Emil. Tagala ko sa ito. 11 pumpiang. 11. Si Aura. Buy-buy apin namang Mila, tatay. Kita manod na supot tao eh. Kasi sabi ko. Ay, Emil ah. Ang email ko na ito. Siya ako na mga kalitan na yung sound. Kaya na so. Kami nagpuli mo kang ngungun sis. Bilis, haru. Jaya, kita ka diyan. Dumpay. Limabay. Jaya, yawa mo jaya. Ajib lang halangan. Kahit tanya sa pagkarga. Sa 17 mo na yung ano yung kumapasok. Download na 17. Sa Emilia. 15 bilang ada, 15 bilang. Bilangon nyo ka na mo. 16. Ay, 2 kilo. Handat, diya ka mo antinoy lako da, pagbibingayan damot. Malan. Talakan. Babay. Diyan mo nakita tatay ka ito nakablaw. Man. May video ba? Wala no. Amanan. Sabay. Sigurado nyo bilang nyo ito pagkakita yun. Kalbo dyan eh. Ay, panay. At ang dito sa wanam to. Wala na ka-video kayo na eh. Pasa mo na. O sige. Lang kita nyo man mo. Kuha nyo man mo. Dati sabay sa tayo. Nung gusto mo lang di bilang tayo ng galis. Pila, pila. Maysa. Kira, excited ka mo mga minos. Talo kami. Ay, balaga dyan eh. Ay, bagang nabulok na kayo sa kanaw. Okay, dati bingay ni Heaven, kinsiya. Name ni Mano. Dati si Daupin. Okay. Alam
Nasiyan ka mga lalasiya. Kita nyo ba yung tao? Nato na nga natin talutan na kinampay. Alam mo na, hindi kayo pa nagdalis na talaga. Mga lahat, anong mo tayo po? Gagalag kay Pai. Manang ba? Manang ikaw na Tayo. Ano naman sa ilaw? di ba karoon kaya sa tayo malaki siya? Baka karoon kaya malaki siya. Go! Siya, urahin yung bagi yung ubing. Urahin na yung bagi ng ubing. Kiray! Madi man nata mo bram tang kiray. Siya, guray ka yung bagi. Uraya may suko mo to Jenny. Ala, tabagi ng ubing kiray. Kurang nga rin dito si Shete. So, Ada sini tagulan. Bagi nila mga sinikay. Pingpengan sa bagi man. Bagi ni Jinin! Hey! Bagi man. dyan ako mo pa'y kiray mo, tapay bingay na gagay. Tamabakan ka na, ano pa na ako, ang gagay, kang damay siya. Kaya nga na gusto nga putang itama. Gagay ka. Mga putang nga mga bay din yan. Nala na bingay ng chet, or mila yung bingay ni Sian. Ay, okay, takta. Purnal, pila-pila! Isardig mo kayo. Yan yung nagkurnal. Hey! Hey! Katawa! Lagay nagpusod di sumanang sa. Ano yung nagpusod di nagpusod? Ah, kasi magdadagdag yung peng or yung peng. Nagkarga lang. Ah, basta di nang pitod ka dawan! Ano itong ko nga piraso? Okay. Ba't pa sila nagan yung bay? 1/4 lagi yung beng. Siya lawon na lang! Siya, so pa si Taong, Siya! Tamasursuruan nande, bamta. Siya, yawit ko sa bingay mo. Kinakusot ako, bagida. Siya, guray. Siya, kumita ka ata picturong ka. Siya, guray. Siya. Andiyan pagi ni si Yus ko namon ah. Ala, awanin, nag-aawid doon. Ay, dito. May laban mo. Seya! Laban mo na tabagi tanak mo. Di ka na bagi ni si Yus. Guray ah. Kayang gamala, pagsuko mo na. Uy, nagkatubagi ni Siya ah. Bagi man ni sa bay. Ako nga sa bali, wag lang mo. Di kaying pa, apo, dasi daw ni kahingon nyo. Tita Joy, dasi daw ni kahingon. Hanap buy-buyad ah. Iglisan ka nyo na pala dito. Ano? Dabagi ni Sian. Mungay ka pa. Malma siyang kayo. Wala na ko. Amok pa na yung